Di naman sa kagikan. Pa? Babaeng dako, gabi na kayong mauli. Wala kilabot, ana. Siyem gingon, Ako ning panimay. Mga iyo palapig pamantay. wa kay batasan. Daan ako ingon ini pa, uy. Karon lang ka makabantay? Respetare ko. O ganang buhaton ko man na? Tungkol kay amahan ko nimo. Sus! Di na nauso, uy. Respeto, good. Di ka managikan. Tana pa magid. Uy, taghanag pa tana, uy. Hilabtanon, gid kay siya, uy. Mamatay di kag dili lang ka mangilabot na ako pa. Nabala ka lang ko nimo. Nabala ka? Binuang. Wa naman sa kuno ka moso sa imong klase. Kisa ingon ba? Nanawag ang imong advisor. Nak, di pa eskwela tamog tarong. Unya usikan lang ninyo ang akong gibayad sa eskwelahan. Aron unta makahuman mo, Sina, ah. May mag-ako ng kwarta. gamay na lang yung kay kuwang na ko ha, Irene. Makatilaw ka na gyud ako. Okay nga naman, imo kong dapatan. Basta ba ikay maproblema kung imo nang buhaton pa? Hinumdumi, babae ko. Misubra ka na gyud ha. Sus, kay baon ako ana, oy. Ako ang badlongon. Samtang si Kuya Alvin ay mong paborito. Tungod kay mas butan sab siya kay nimo. Ay mao magani. Sinalistoryahi, sige. Kay sira masay pinangga og mahal nimong anak, dili ba? Di na tinuod. Managsama ko kamong gimahal. Ang problema nimo kay gahi ka lang yung kay o. Ug wa ko makasabot nimo kung ngano. Usa may kinahanglan akong buhaton aron mabutan ka. Unsa may labot nimo? Amahan ko nimo Irene ha. Tarong akong tubag. Wa ko'y labot kun amahan ti ka. Mga ayaw sa hilabti. Wa ka na bagay pagtahod nako. Wa! Nakasiguro ka na mo tubag? Baka-drama ba ni mo, oy? Dili na nauso ron, oy. YOLO ko pa. Yulo. Usa man na? Wala gini problema na yung mga tiguang lagi. Kaya wa mo'y nahibawan. Hay, YOLO pa. You only live once. But ipasabot, nga makausa ka lang mabuhi ng kalibutan na. Mao nga buhato na hinuon. Buhata. Yulo ha. Yulo. Nga makausa ka lang ipasabot. Only live once. Uhi ng kalibutan na. But ipasabot, nga makausa ka lang mabuhi ng kalibutan na. Mao nga buhatan ang tanan nimong gustong buhaton. Naman. Aw, tapos di mo. Tuwa kaya? Ano no? Dili. Mo lagi no. Mao nga si ligoy-ligoy. Ha? Mao ni sumpay. Oh. Yeah. Mao nga buhatan ang tanan nimong gustong buhaton. Mao nga nagsigi kag ligoy-ligoy. Mao ba na imong gusto? Ha? Ang dili makahumas mag-eskwela? Magduka ko sa klase pa, oy. Mao nga musud ako kung ganahan ko. Kung mahagbong ka, mas maglisod ka na. Daw, yan na ako nahon-naon pa. Buhaton na ako karon na gusto na akong buhaton. Oh, mao ba? O sige. Buhaton nimo ang gusto nimong buhaton ha. Siyempre. Kamugo mga tiguang good. Lisod-lisoron magud niyo yung kaugalingon. Sige. Yulo di ay ha. Sige. Buhaton ko na sa mga akong gusto. Kasuon-suon basab nimo eh. Oh, sunod ka. O gusto ko nga muundang ka na sa imong pagtuon. Unsa? Oh. Nganong murag nakulat man ka? Di ba nga di man kaganahan mo eskwela? Wa ko mo ingon nga dili ko gusto mo eskwela. Ingon ko nga buhaton rin ako ang ganahan akong buhaton. Kaya kung ganahan ko musud sa eskwelahan, musud raman sad ko be. Tinunto. Sultihi ko no kubi. Kung asa ng eskwelahan na nga nag-offer anang kabuuan nimo. Wa na. Di ka na mag-eskwela. Papa saboy. Huh. Nausa na nga akong hukom. Kung di ka magtarong, paundangon ta ka og eskwela. Di na ko gusto maghago og mag-osik sa kong kwarta para nimo. Mas may paskuya nimo, tarong pa. Siya na lang akong paskwelahon. Kaysa nimo nga maghatag laglabas kong o. Kaysa nimo nga maghatag